Guys, magprito tag isda guys. Kuan ni siyang isda kanang anduhaw. Ato ning balihon. Lami kaning isda, labi nagpritohon niya. Utanan, isubak sa utan, lami na kaayo. Ato na ning kuanon guys. Haonon. Kay luto na siya. Ato din tak karon makuha ang mantika. Kay lain kay daghang mantika makasamot sa kuan. Cholesterol. Mga mo yun ang gilunod guys. Nya mahumanan na ang mga ikog na sa atong ipanglunod. Mga nya mga ikog nara atong gipato. Nanaong mga ikog sa nato ang ipang lunod karon guys, pulos na ikog. Kay lami kay nang ingana ba. Na atong kanon bahaw. Parisag penereto. Karon guys naluto na sa kuan guys, na sa plato ang atong penereto nga wala pa mahaon ang kuan guys. Ang mga ikog wala day nato ikuan. Wala nato mabidyohi ang pagbali sa kuan guys, ikog na diretso ra og luto kay na busy. Kay gutom na kayo ba. Nara na mo na natanan guys. Og mga ikog nya gigutom naman jud ta ni mukaon na sadta. Anugon man kaayo niya si titing nagkaon daghan kay giusikan sa Ate sa ginuton ang kay lami man kay nang ub-ubon. Labi na nga lami pagkaprito, lami kay kanon. Ganahan sad ko aning lamian sad ko aning ba nga magsighukbit-hukbit. Lamian jud ko aning kay maghukbit-hukbit ko ning mga bukog. Mo nang malangan jud tagkaon ba. Moingon na si Rio nga mo kuno ko mapaakan ni nano kay hasta bukog ako mang kanon ko do na ilaha. Corny. Gun lamian jud ko aning kanang daghan mitag bukog-bukog pero dili na mo hait ang bukog, lami man ang bukog kay naluto man. Munang ako jud ang kitkitog maayo guys. Ya lamian sad ko anang sa isda guys. Munang ako jud ang kitkiton niya na utok-utok, lamiin ang utok sa isda. Mo na nga ganahan jud kog lamian jud kog Ako dyan ang daginoton siya. Kaya anugnan sad kog ilabay ba. Mahal ba kay isda ron. Daginoton dyan na niya si Rio magyaw-yaw kay ang iro. Kuno iring dili na makakaon. Kaya ako nagikaon tanan. Wala man dyan po makaon tanan. Ang akong ganahan ka na rabjong dapit sa kanang utukan ba. Sa utukan. Lamian ko anak dihan dapita. Hasta mata. Lamian ko ng mata ba. Usap-usapon. Diba? Lami kayo. Ang sana ang eyeball ba sa mata lami kay nang usap-usapon. Ya daginoton jud na nako kay lamian jud ka nang Lamian jud ko nang amot ng lamian ko nang lamian kay ko maghukbit-hukbit. Nya sila mo reklamo. Wala ko na makaon ng iring og giro ka akong gihurot og kaon. Wala man sad. Bukog na jud ang ilaha kay. Kaon jud nako ang napay unod-unod. Labi na nga crunchy kay pagkapirito guys. Lami kayo guys. Kaon sa tagpuan guys, pipino. Atong ipari sa pinirito, pipino. Wala sa kukaugkuan kani guys dili na ni daginot. Kaon na jud tag sa kahiwaan ni nga ikog. Wala na di na ta ni magdaginot guys kay unod naman ni jud ni atong gikaon. Lami kay pinirito guys, lami kay pagkaluto, crunchy. Diba? Lami kay sanan. Parisa na to aning carrots o
pipino. Ay, it's kaayo. Ipares na to. Wa naman din sad ko kakuan eh. Wa na sad ko kapalit ni ana. Mana ko ipares sa isda. Lami kayong pinirito guys. Nya og di pa unta ron gabi lami kay ni siya utanan ang pinirito. Tanang pinirito ba kay aron mo lami sa gamay. Lamig sabaw ng isda ba? Isda nga butangag utanon lami kayo guys. Panington tagnigop sa utan. Pero kay gabiin na lang god. Kay dugay mo ko na uli. Gabiin naman mao nang pulos lang na pinirito. Kay ug nay masubra utanan. Lami kay ng utanan ng mga sobra-sobra na bahaw. Libinag na ay kalbasag okra, kamunggay. Wow, lami kayong utan. Sige ka, unjo diha nets. Lami kay siya Paris. Uy, lami kay Paris ba? Carrots versus pinirito.